11 ka mga estudyante sa Canlaon City sa Negros Oriental ang gida sa ospital human makasinati og laing kondisyon sa panglawas kagahapon sa buntag. Nahitabo kini samtang nagpahigayon og flag ceremony ang Patrocinia D. Encarnacion National High School. Ano ang report ni Alan Domingo? Sa post sa principal nga si Dean Brian Bailon, nagkanayon nga nakuyapan ang mga estudyante ug naglisod sa paginhawa. Ang uban nagsuka, nagsakit ang tiyan ug nangalipong. Diha-diha gidala sa Canlaon District Hospital ang mga estudyante. Sa imbestigasyon na sayran sa School Governance and Operation Division sa Canlaon City School Division Office nga gihilantan ang bata nga nakayapan. Samtang gitabang ang bata, ang ubang bata gipang sakitan og tiyan, nagsuka ug nangalipong. Matod sa DepEd Canlaon, acid reflux ang finding sa mga doktor sa Canlaon District Hospital. Walang sa mga ginikanan nga ang palabot silang panimalay kining atong mga bata kanang bawalan gyud ka ng pagkaon og mga aslom kaayo nga o wala pa sila kakaon og pamahaw gakaon na sila og kining mga aslom kay kuan gyud siya makadulot og kanang acid reflux so mao dito ilang nahitabo gahapon. Migawas sa investigasyon nga mga bata diin kasagaran mga babae nangaon og mangga samtang nanglakaw paingon sa eskwelahan. Napupo lang ang mga mangga nga ilang naagyan. Nasayran usab nga wa mo kaon og pamahaw ang mga bata nga nanglakaw og kapin sa 1 ka kilometro nga nag-apa sa flag ceremony. Luwas ang mga bata, siyam ka mga estudyante ang nanggawas na sa ospital samtang naka-confine pa ang duha tungod sa hilanat. Giklaro ni Dr. Bulanggaita nga way nahitabo nga food poisoning. Giswayan pa sa GMA Integrated News nga makuha ang habig sa principal kalabot nini. Apan sa iyang post sa social media, gipasabot sa principal nga kontrolado na ang sitwasyon. Sa pagkakaroon, gihungusgan sa Canlaon City School Division Office ang kampanya sa kabililhon sa pagkaon ug sustansyadong pagkaon. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.